Sa lalawigan sa Bohol, maguwang lalaki nga misuway sa pagluwas sa iyang manghod nga babae nakalas human malumos. Ano ang report ni Nico Serino? Aganan. Tulo ka mga bata nga nag-edad og 15 hangtod 18 anyos nagkasabot nga mga ligo sa Tubang Cave and Spring sa may barangay Danicop sa lungsod sa Antequera, Bohol, mga alas 6 sa gabi ini atong Biyernes. Matod ni Antequera Councilor Johnny Coquilla nga unang na-trap ang usa ka Arnis player sa sulod sa langob. Sa wa pa mahitabo ang insidente, atoa sa uma ni Coquilla ang tulo ug ang ubang mga kabataan nga nag-sideline sa pagpamutos sa ilang produkto. Unsa ba pag unsa nga si nanawag naman ako unsa samahan nga ipa-rescue lagi kuno kay di, wa na kuno kagawas ko asa unsay wa kagawas nga naa man sila diri sa farm. Nangaligo deg tubang kay kini nga mong farm padung tubang nara man is mga 500 meters sa mga distansya ni. Nakiglambigit dayon ang konsihal sa nagkalain-laing mga diver group. Matud pa, gipugos sa duha ka mga lalaking batan-on nga makagawas sa langob ug nabiyaan nila ang 15 anyos nga babay sa sulod. Tungod niini, mipugos na ang magwang sa babay nga musod aron unta luwason ang iyang igsuon. Pagkakita sa maguwang nga nanggawas na tong duha, ningon ang maguwang nga kanang ako ra ginang kuan niya kay mahutdag hangin nga akong manghod, pero gina nagkatulo na tong attempt yun ako di lagi pwede log kay kung imo nang kuanon madoble ang atohang problema. Apan mipugos gayud ang igsuon ug giingon nga suweto siya sa langob tungod kay nakasud na siya niini. Naluwas ang babae nga igsuon apan nahutdan sa hangin ang magwang nga miluwas kaniya. Matod ni Konsihal Coquilla nga kalit lang kaayong misaka ang level sa tubig sa sulod sa langob. Gisuwayan pa pagdala sa ospital ang biktima apan gideklara na kining patay sa pag-abot sa tambalanan. Tabangan sa lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Antequera ang pagpalubong sa biktima. Tungod sa nahitabo, plano karon sa konsihal nga moduso og resolusyon nga magdili sa pagkaligo sa mga bata sa Tubang Cave and Spring aron kalikayan nga mahitabo pag-usab ang susamang insidente. Nico Sereno, Balitang Bisdak.